Tarawag ka na ang gipasigar po o giilala sa karaghanan na superhero Professor Charles. Sa itan nga imbensyon ni Andy Martin. Ingon sabi ko magkatuo nga milampos ka sa pagkuha kaniya, Colonel. Gigamit ko lang akong utok, Profesor. Pilayas pagkagutusab sa mga tao ni Andre sa iyang opisina. Katong iyang sinaligan nga gingalan og Mark. Unsa? Siya mo'y akong gigamit ka instrumento aron may bawan ako ang lakaw nila ni Andre Martin o ni anang iyang imbensyon ni Ethan. Mao ba? Gahi unta kayong tawhana o diligid bulugib ni Andre. Bahala lang kuno siya patyon kay sobra kuno ang kayo ni Andre niya. Apalihang gihulga ko siya nga dili siya akong patyon kundi di siya mutuman sa kong gisugo kaniya. Ang iya mismong asawa o duha ka anak o maginikanan ang akong pamatyon. Wa siya magpanuko sa pag-uyon kung usay puot kong may tabo. Wa nagyoy sama ni mo kasalbahes, Colonel. Gigamit ko lang akong utok, Professor Charles. Karon, ikaw na may baon ng Ethan. O kang Andre mismo. Bagong ikinahanglan nila kadturang Fiona. Hinampa ka, Colonel PJ. Kinahibaw kung dili ka interesado sa babae. Kaya nakailala ko kanimo, Professor Charles, kanyanto ba? Kung unsa ang matuod di mong pagkatao. Unsa? Unsa ko ka nagipanulti ni mo, Colonel? Ayaw kalimot, Professor Charles. Nga tinugyanan ko sa palahot. Pulis ko. Ugway nalilong na ko sa imong track record. Nadanghan ng malalaki nga na biktima. Unsa? Unsa ko ka nang imong gipanulti? Nabayot ka. Colonel! Colonel PJ!